Drama presents Handumanan So Ka-awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magkining usa ka babae nga taga Buena Vista, Bohol. Nga tumantatampo nagdasangan nga Riza. I love you, Riza. Friends. Ulit, tinuod. Ganahan kay ko nimo. May chance pa ko nimo. Pwede ba, friends? Ayaw lang kong dali-dali, ah. Ako, sa ningo naon-naon. Okay na. O, mas ako magdali. Maayo kay ni anak ka, Risa. Ngano di ay, ma? Ganihara nagpinaabot ni mo imong maguwang. Nga naman, ma. O sabay tuyo ni kuya? Ay, ambot lang. Duula dito, mahibaw ka. Kuya, may tuyo ka na ako? Mautara na ko di mo ba? Ay, samad kuya. Yan may makumakita yun ng France kung magkuyog. Usaman, kuya mo? Kuan, kuya. Tubag. Pinagkaawaw. Oo, kuya. Nga naman dahil, kuya. Ikaw ba? Mayong tagagnaw. Suraan mo ka. Nung nanguya mo ka ng France, pati maginagnaw. Kuya, importante po ko ng itsura? Natural, uy. Wa man ko magkinahanglan og gwapo, kuya. Ang ako lang nga, seryosohon ko. Mahalon ko o dili ko binuangan. Ikaw ba palungon di karon? Kung ka na babaan mo, si resulta na. Patignaw yung anak. Iba't yung amahan. Kuya. Huwag yung uyab yung ha. Huwag kong kuyo lang laki ha. Kita ay kumukuyo ka. Bago ito maluha. Kuya. Lain ba tayo mong magkuhan eh? Alagit na yun. Magilabot man siya kung kasi akong higugbaon. Unya, sa may plano ni mo, day. Imong buwagan si Franz? Dili, day. Bahala na kulataon ko sa ako magkuwang. Dili na ko buwagan si Franz. Duha naman ang kasimana nga. Wa magpakita si Franz na ako. Unsa man kahirita po niya. Sa ko'y balita niya, day. Nagkalitan ko ini, da. Huwag ka tumalargas layo si Franz, day. Asa masag siya malarga, day? Basig tuwa sa Cebu. Dili day siya, mananghit ko'y malarga siya. Mausad. Suway ko na ukuntak ang iyang number. Diligid makontak si Franz. Unsa ba kinita po niya? Husto, ang iyang amigo, si Kuya Arnold. Ako pagutan o na. Basig nahibaw siya kung hain si Franz. Ni araman si Franz din sa atos Bohol. Mao ba, kuya? Pero, nga nung wala naman lagi siya magpakita na ako. Unya, dili na po makontak iyang number. Nah, huwag ko may bawa na Aris. Pabuta lang. Basin magpakita rin siya ni mo. Pila nagkapuan mo, wagin magpakita si Franz na ako. Nga nung ibo ba nakibuhat ako, Franz? Ibo naman kong kibiyaan sa way kong hinungdan.
bali nga imo na lang kalimtan si Franz, day. Uy, day. Pasig binuang na tong iya ni mo. Move on na, uy. Inapagsigi ko na ako na itong Franz. Gusto nga akong amiga. Kinahanglan nga akong kalimtan si Franz. Oh, kinsa may ni-chat na ako. Uy, wala. Si Franz. Oh, magkita ta. Masilabos mo yung buhat. Ngawa na papakita ni Maurice. Ngano nabuhat manini mo na ako, Franz. O sabay akong saan mo. Ngano nawa malagkakalit. Tungo sa imong maguwang. Ha? Ngano man, o sabay kibuhat ni Kuya. Iya ka magkitapatan? Wa ko niya dapati. Pero, sakit kay ipanultin ako. Franz. Wa siya magkagusto nga. Ako inahimo ni mo uyab. Dili ko nang duha. Unsa? Mong nagpalayo lang ko nimo. Pero, dili na ko kayang kamingaw nimo. May nung di kunta ko nimo balik. Franz. Nagkinahanglan ko ni Maurice. Di na magbuwag. Hatagil ako na higayon. Love man ko nimo, di ba? Oh, Franz. Love pa ka na ako. Kung mao, okay na ta. Oh, Salamat. I love you, Risa. I love you too, Franz. Marigit kangat, abi ba na ako dili na ka ni Franz? Ako lang siya gihatagan og laing higayon, day, oy. Kasi kuya mo gud hinungdan nga wala siya magpakita na ako. Mao ba, day? Nanawag malagi ka na ako. May tuyo ka na ako, Franz. Gimingar ko nimo. Hmm? Gara ni mo. Tinood bitaw. Malipay ko kung magkapati ko si Buntingog. O na, matuon ako ni mo. I love you, Risa. I love you too, Franz. Pila naman ron ka semana. Ngawa naman nawag si Franz na ako. Ginoo ko. Basig nakita na po sila ni Kuya. Huwag ikasapan siya. Ako siyang tawagan. Sultihin lang gud ko sinungdan. Nga nawa na ka makontak na ako. Busy lang ko, Riz. Unsa may mo nabisihan? Sultihin lang gud ko. Dili bitaw ko masuko. Kwan, Riz. Unsa man, nakita na sa ni Kuya og iya kang gikasaban. Wa man. Unya, unsa may magkikabisihan? Sultihin na lang gud ko. Unya, dili ka ko. Dili lagi. Kwan, nabisi ko sa ML. Ha? Ang pasensya ka na, ha? Kung usahay di ko makachat ni mo. Malingaw ko kung duwa sa cellphone. Franz. Ambot mo sa bayang Franz Rizal. Magsige nagduwa og email sa siyang cellphone. Apit na lang gani, dili mo kaon. Mao gani ni akong gikagulaan, Kuya. Kay dili naman si makahatag og time na ako. Maski palapi pa niya ang tuwa, kinako nga iyang uyab. Ang maayo no? Pagklaruhay mo kung unsa iyang palabihon. Ang iyabang duwa nga email o ikaw nga iyang uyab.
Sorry, Riz. At ano ning klaruhan, Franz? Wala naman kay panahon ako, uy. Magsige kong chat ni mo, dili na ka mo-reply. Busy magugo. Busy sa imong duha. Kuningon ini ang atong sitwasyon. Wala kay panahon ako. Kaya magsige ka nagduwag ML. O mas maayo pa magbuwag na lang ta. Oh, kung may mo gusto, sige. Magbuwag daw. Musugot ka lang? Sakit man pero okay mahimo. Sige, magbuwag daw. Franz! Wa ko magtuo. Namusugot si Franz nga makigbuwag ko niya. Kani mo, Franz? Kung namati ka man karon, manghinaot ko nga magmalipayon ka sa imong kinabuhi. O kung kinsa tong ganahan nga makik-friend na ako, mauning akong number. 0967 745 7070 0967 745 7070. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.